Nagpadayon ang mga lakang sa Provincial Health Office Nutrition Division aron mabatukan ang malnutrisyon sa probinsya. Usanan ini ang pagpatuman sa tinuig na Search for Outstanding Garden of Go, Grow and Glow kung G for Household and Barangay. Dako kay nakong kasalamat nga gibuhat kini sa atong mahal nga gobernador nga nagkuan gid sa food and program kining mga tao dinhi sa atong lalawigan nga mahimunta nga maningkamot sad sa ilang isikaw galingon nga magtanom sa ilang bisan lang sa backyard lang kay aron di na sila manginhanlan nga mga yuan pa sa mga silingan unya nga na sila mapaabot usab nga income sa ilang kaugalingon. Gawas sa G4, padayon usab ang pagpatuman sa mga serbisyo sama sa rice, mongo, sesame, cereal, food supplementation alang sa mga stunted children, pagtunol sa mga Allen stick, height board ug uban pa. Kabahin kini sa tinuha magkumsa na kalisod sa lalawigan, subay sa SDPI program ug sa pag-land development agenda ni Governor Unabia sa letrang A kun agriculture development for poverty eradication ug letrang U kun unified efforts for health and social services delivery. Kini usa sa mga programa nga gitutukan sa administrasyong Unabia nga makabenepisyo sa matag panimalay ug komunidad. Update gikan sa PHO Nutrition Division, ako si James Limbao, Paglaong News.